Mayong adlaw sa panatuntunan mga igsoon o kumusta? Welcome back sa atong pagpanag-uban o pagpadayon sa atong pagtuon sa bahin sa mga pangdaot, pag-atake sa mga laing relihiyon sa atong pagtulon-an nga Katoliko. Karong adlaw mga igsoon atong pagaisgutan ang bahin sa total apostasy nga tudlo sa laing mga relihiyon nga ang atong simbahang Katoliko na kuan daw, no, na lubusang nga wala sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, no, sa dihang misaka siya sa langit o ang mga apostolis nini nagsangyo na sayang simbahan, sayang pagtulunan karon gisudlan ko no kinig mga laing pagtulunan ko, no, paghawa pagsaka ni Kristo dito sa langit. Pag ang ilang gihimong basehan na nini kaning mabasa na to dinis mismo sa sulat ni San Mateo kapitulo 24 bersikulo 10, no, nga si Kristo mismo nagisugot mao kini nga kasagara nga ginagamit sa laing mga relihiyon na ato kining basahon. Ug daghan unya niadtong panahon na ang mubiya sa ilang pagtuo magbudhiay ug magdumtanay sila. So mga igsuon, klaro kayo daw nga daghan, no, ang mubiya sa atong panahon na, no. Pero kung atong matngunan ang sentence nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo nga kuan daw kini dili tanan kundi ang iyang lang giingon daghan ang mubiya sa pagtuo, no, mag kuan kini sila kanang ingon pa diri ni Kristo magbudhiay ug magdinumtanay. So atong nakita karong panahon na mga igsoon nga kaning laing mga relihiyon nga sulpot karon, no, ang ilang nature, no, murag na igo gid sila sa gisulti sa atong Ginoo pod nga magbudhiay ni sila nya magdinumtanay, no, labi na sa atong simbahan, no, gidumtang gid nila unya gani kining mga nangbiya sa atong simbahan gikan ra pod ni sa atong simbahan. Pero atong matngunan balikon ang igsoon nga ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo daghan ang mubiya, meaning dili tanan kundi daghan lang, dili tanan ang mubiya, di ba? So unang punto ka ng igsoon nga atong bantayan sa ilahang pagpangatake sa atong simbahan. Ikaduha kining gisulat din sa mga buhat sa mga apostolis sa kapitulo 20 bersikulo 29 ngadto na sa 31. Ato kining basahon mga igsoon og sabto na to ang konteksto kung unsay buti pasabot ni San Pablo nini. So atong basahon, naibalo ako nga inigbiya ko kaninyo anhaon kamo sa mga mapintas nga mga lubo ug wala sila'y sayloan sa panon sa mga magtutuo. So mga igsoon dinhi atong nadungog nga ilang ipasiatab na usab nga na wala giday ang simbahan, no, gitukod ni Kristo kay sudlon og mabangis nga mga lubo, no, og dili nila sayloan ang mga magtutuo. So tinuod ba kini mga igsoon? Tinuod kay gisulti man ni San Pablo pero dili tanan sa matud pa sa gingon ni Hesus, daghan lang dili tanan. Gani kung atong ipadayon ang bersikulo 30 ngadto sa 31 atong mabasa kini mga igsoon nagingon diri si San Pablo nga may pipila unya sa mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. So aduna di ay pipila lamang mga igsoon nga magtudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo aron mosunod kanila, no, og sa
versikulo 31 nagingon diri si San Pablo na iyang premise dinhi busa pagbantay gayud kamo og hinumdumi nga sulod sa tulo ka tuig gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabi uban sa mga luha. So ang ingon ni San Pablo iyang giwarningan, nagwarning na daan si San Pablo mga igsoon sa mga magtuto niadtong panahon na nga magbantay gayud kamo og hinumduman nato, no, ingon siya nga hinumduman ninyo nga sulod sa tulo ka tuig nagitambagan niya ang mga magtuto sa una matag usa kanila gani, no? Matag usa kanila sa adlaw ug sa gabi uban sa luha. So meaning mga igsoon na aware niya ang mga magtuto sa unang panahon sa ilang sa panahon nila ni San Pablo nga magbantay sila ng mga mini nga magtutudlo nga musud ang simbahan, ang musud sa simbahan ni Kristo. Kay naagi na sila gyud, no? Gitagna na dana ni Kristo. So unsay giingon ni San Pablo? Magbantay gayud kamo. So meaning wala na total apostasy tungod kay gipabantay man daan, no? Nagwarning na daan si San Pablo ug ang atong Ginoong Jesucristo gali nagwarning pod, no? So dili di ay tinuod ang giingon sa mga laing sekta o mga sulpot nga mga iglesia karon panahon na total apostasy gid ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Now, nganuman mga igsoon pamatud-an nato nga wala gayud mawala ang simbahan ni Kristo gikan sa iyang pagsaka sa langit. Kay matud pa niya dinhi sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ingon pa ni Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga tinun-an labi na kang San Pedro. Ingon siya dinhi. Busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So mga igsoon, klaro og tataw kayo nga ang atong Ginoong Jesucristo nagtukod og simbahan, no? Ug nga iya pang giingon dinhi nga bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So meaning dili gayud kini lumpag ng igsoon, di gid ni hanaw tungod kay bisan gani ang kamatayon o ang kaning salay nga translation gates of hell, no? Dili makabuntog niini tungod kay iya kining gisaada nga dili gid kini mabuntog. Aduna pay laing sitas mga igsoon nga nagpamatud gayud nga kining simbahan dili gid kini mabuntog. Dinhi gyapon sa sulat ni San Mateo anita dre sa katong dayon na pagsaka ni Kristo sa langit, no? Atong basahon ang sulat niya ni San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Nag-ingon siya dinhi. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og dahil gingon ni Kristo mga igsoon, og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi, mga igsoon, pamatia, og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mga igsoon, klaro kayog tataw nga ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo tin-aw pa sa haring adlaw nga siya magauban kaninyo, no? Sa kanunay, no? Magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Meaning dili gayud niya biyaan ang iyang simbahan. Dili gayud niya tugutan nga mahanaw ang iyang simbahan. Di ba? Siguro kung tao lang sama ng mga nagtukod karong simbahan, mahanaw gina sila. Pero kay ang kaning simbahan ni Kristo, siya man mismo nagtukod niya. Nag-ingon kapag siya nga iyang pag-aubanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. So di gid mahanaw
kung inyo i-insister nga na hanaw ang simbahan ni Kristo sa panahon pa sa mga apostolis, now nahimong gihimo ninyong bakakon ng atong Ginoong Hesus kay iya magkining gisaad gani nga iyang pagaubanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. O nga dito pagid sa pagtukod niya sa iyang simbahan nga bisan gani, no, even the gates of hell, no, cannot destroy, no, dili gayud makalumpag niini. So mao gina mga igsoon atong matngunan nga ang kaning mga nagtudlo, mga bag-ong sulpot karon, no, mga sulpot, mga sikta nga nagpatutuo nga sila tinukod kuno ni Kristo pero tinukod rin tao. Kung imo ging subayin ng ilahang simbahan, no, tinukod rin tao. So kung naimo ingon sa inyo mga igsoon nga laing reliyon nga ang simbahan ni Kristo na total apostasy daw, kanang nawala gyud sa panahon pa sa mga apostolis, dako kayo kanang bakak mga igsoon. Kanila nga bersikuluhang yung isayt sa ilaha dayon, no, pag mangutana sila sa inyo nga nawa ba di ay ang simbahan ni Kristo nga kuan iya mang pag-ubanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung nawala pa, unsa may ubanan ni Kristo, di ba? Simple ra kay nga logic mga igsoon, ug kana dili gay kana nila matubag, no. Ikaduha nga punto mga igsoon, kinsa man day kining mga tawhana nga nang hawa sa atong simbahan. Ingon pa diri ni San Juan, no, sa unang sulat ni San Juan kapitulo 2, atong basahon mga igsoon. Sa unang sulat ni San Juan kapitulo 2 bersikulo 19, ingon pa ni San Juan dinhi, mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato, apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. So mga igsoon, gi istorya gid diri ni San Juan, no, nga adunay gayuday mubiya sa iyang simbahan, sa simbahan ni Kristo. Pero ang ingon diri ni San Juan, aron, no, aron na diri ming kay di mi bulag kanato kini mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. So meaning nagpamatuod nga sila dili di sakop sa atong pundok kay nibuwag man sila. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato, apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. So mga igsoon, kinsa man kining namiya sa simbahan ni Kristo, wala lain kaning mga bagong sulpot karon, no. Unang-una katong kuan pagsugod sa Protestantism atong 1517, no, nga gi unhan atong sa kapari gani nga gikan sa Katoliko. So kinsa man tong nibiya gikan sa Katoliko, ni gawas di kato sila ang nibiya sa simbahan sa Ginoo. Katong nibiya nga katong kuan, no, atong 1517 nga si Martin Luther gikan sa simbahan, nigawas sa pagkakatoliko, pare ganito. O dito nagsugod ang Protestantism. Mga sunod-sunod na dayon ang mga laing relihiyon nagsulpot tungod kay nagpaila lang nga dili sila kauban sa simbahan sa atong Ginoo, no. O kato sila ang mga piki nga mga simbahan, ha. O mao toy isgutan sa atong Ginoo nga daghan ang mubiya, no. Moabot ang panahon nga daghan ang mubiya sa iyahang pundok tungod kay magbuhat na sila ilahang pagtulunan, magpahisalaag na sila sa mga magtotoo, no. Sa maging pa ni San Pablo, daghay mo sulod, no, nga sama sa lubong mabangis aron mo pahilaag sa mga magtotoo, no. Sa katapusan mga igsoon, atong basahon ang
sulat na asab ni San Juan diri sa iyang ebanghelyo sa San Juan kapitulo 6, no? Si Kristo mismo naghisgot nini mga igsoon nga matud pa niya sa iyang kapanahon pa ni Kristo sa dinhi pa siya sa yuta, adon na gayoy mobiya sa iyahang simbahan. Kay katong pagsugod niya sa iyang ministry, mo naman to nga time nga na po siya mga nangakabig nga mga magtotoo. Apan namiya sila gihapon sa atong, no? Namiya gihapon sila sa pundok sa atong Ginoo. Yung pa din sa Juan kapitulo 6 bersikulo 66, no? Atong basahon. Ingon si Kristo, tungod niini daghan, no? Tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Hesus ang mibiya og wala nagayod mukuyog kaniya. So ingon pa ni San Juan, tungod niini daghan gihapon, dili tanan di ay. Daghan ang mibiya, ang namiya ug wala nagayod mukuyog ni Hesus o kaniya, no? Busa ang atong Ginoong Hesus nangutana, no, sa iyang mga apostoles atong sumpay sa bersikulo 67. Busa mingon siya sa 12 ka tinun-an, ug kamo mobiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhigikan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, dili ba gipili ko man kamong 12? Apan yawa ang usa kaninyo. Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote, kay si Judas bisan tuod usa sa 12 ka tinun-an magbudhi man kaniya. So diri mga igsoon atong sum up, no, ma-summarize gid nato di ay nga bisan pa diay sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo sa diha nga nagsugod na siya sa iyang ministeryo, aduna na siya mga magtotoo nga nakabig. Apan niabot ang panahon nga namiya gihapon kaniya ang katong mga magtotoo nga nakabig niya, no? Ang nabilin ang 12 na lang ka apostoles diay gani. So atong magkuan diri ang konteksto mong igsoon nga daghan gayud di ay ang mibiya, apan wala na total nga na wala ang iyang simbahan, kay andun naman gihapon nagpabilin ang katong 12 ka apostoles. Gani sa 12 ka apostoles usapod adto gani nagbudi kaniya, no? Usa sa iyang apostoles nagbudi kaniya. So mga igsoon, tataw og klaro kayo nga atong natubag ang mga pang-atake sa laing mga pagtulun-an, ilabi na kini mga nagpasiatag nga mga bag-ong sulpot ra, no? Matud pa bag-ong sulpot nga mga sikta. Kunya nag-angkon dadayon nga sila mga matuod nga iglesia kay nawala lagi daw kuno ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya ang karong ilang nitungan na mo na nadayon ang ilang matuod nga iglesia. Hoy, time pasabi murag lisod gay na. So mga igsoon, unang-una akong balikon, mao lang kini inyong atong ipangutana sa laing mga relihiyon nga mugdanis kanato. Ipangutanan lang nato kung nawala ang simbahan ni Kristo, kinsa may iyang pagaubanan hangtod sa katapusan sa kalibutan, sumala sa Mateo 28 bersikulo 19-20. O ingon po ni Kristo sa Mateo 16:18 nga ang iyang simbahan dili gayud mabuntog bisan pa sa kamatayon, no? O bisan pa sa Hades, no? O sa English nga version pa gates of hell, no? So kana dili og lisod og dili kana nila matubag mga igsoon. So daghang salamat og sa gusto mangutana og mo komento, comment lang mo sa chat box nato sa comment section, o kung namoy mga pangutana lang kamo para tubagon nato sa atong makaya. O palihog na lang pod og subscribe sa atong YouTube channel aron na usab makasubaybay mo sa sunod na usab nato nga mga
pagtuon, no, ug pagdepensa sa atong pagtuong Katoliko. Daghang salamat ug may adlaw kanatong tanan mga igsoon. God bless us. Amen.